Matagbuan sa Setyembre, doble nga kalihukan ang ipahigayon alang sa mga tigbalita dinhi sa Sugbo. Gisaulog karong buwana ang Broadcasters Month nga gipaluyuhan sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas Cebu Chapter. Og niadtong Domingo, hingpit nga gibuksan ang Press Freedom Week nga gipaluyuhan sab sa tulo ka mga nag-unang pamantalaan dinhi sa Sugbo. Unsa kalisod ang kinabuhi sa mga tao, kansang misyon mao ang paghatod sa balita og serbisyo ngadto sa publiko. Aniya si Andrea Patenia sa iyang special report. Sunog, baha, landslide, gubat, ordinaryong adlaw, Pasko ug uban pang mga holiday. Whatever the weather, always present ang reporter. Luyo sa inyong makitang balita sa TV, madungog sa radyo o mabasa sa mga mantalaan, anaa ang kakugi sa usa ka journalist aron lang mahatod ang labing labas nga balita sa katawhan. Di uso ang pag-inarte sa maong propesyon ug kung kinahanglang musungasong og baha, mukatkat og bukid o musalmot sa risgong rescue operation, gikinahanglan kining buhaton. Ang usa ka journalist nga padung mugawa sa field susama ra usab sa usa ka sundalo nga padung makigsangka sa gera. Gikinahanglan nga kanunay ning andam pinagi sa pag-research daan kabahin sa mga labing buhing kalambuan sa mga current issue sa tabang sa mga newspapers ug mga online news portals. Samtang susama sa sa usa ka Girl Scout o Boy Scout tungod kay gikinahanglan nga magdami-daan og mga importanteng ekipo sama ni ining raincoat ug boots tungod kay usahay kalit-kalit lang mi nga i-assign sa mga coverages sa mga trahedya sama sa mga landslide ug baha mao nga importante nga andam gyud ni daan. Wa na sayod ang kadaghanan nga di lang sa call center uso ang graveyard shift kay bisan sa journalism anaa kini. Patubang taron sa sa Marigondon kay naay shooting alarm. So kasagaran mas nindot gyud kung magsunod ta sa kapulisan kay para at least diha dayon makita nato kung sa mga nahitabo or na kung naipatay makakuha dayon ta sa kaning shot sa dead person. Peligroso ang kinabuhi sa usa ka journalist sang litaghan og maligsan nga mga tawo aron lang mahatod ang kamatuoran ngadto sa publiko. Gani niadtong Sabado sa gabii, usa ka kanhi reporter sa Bombo Radyo ug radio anchor sa DYRC nga si Jessie Tabanaw gipusil patay atol sa pagbuka sa Press Freedom Week nga gikasubo sa iyang mga kaubanang magsisibya. Nagkauban mi Jessie sa Bombo 2005, chief of reporter siya nako. Unya nahawa siya sa Bombo mga 2008, 2007 na. Kuha si Jessie kanang mo makibaw mo man tao ba? Unya the same time kanang sharing siya. Ang mga kahugpungan sa media sa Sugbo sama sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mikondenar sa maong hitabo lakip na sa uban pang insidente sa media killings tibuok nasod. We condemn in the strongest terms possible kining pagpatay kang Jessie Tabanaw o sa nato kauban sa broadcast media. Regardless of motives, regardless of reasons nganong napatay siya. The fact that he is a broadcaster, that cannot be taken away. Human sa maong panghitabo, di malikayan nga makabati og kahadlok alang sa kaugalingong seguridad. Apan mupatigbabaw gihapon ang kaandam nga mga lagad alang sa kamatuuran. Although di na ito malikayan nga natay mga apprehensions ka kulba, kabalaka. Pero nga doon lang magtinarong ng serbisyo na mga ni ngayon na ito nga dili katingad-an nga mamonitor na ito sa itong daradlaw nga panglihok-lihok. Ako lang nang i-report nito sa mga otoridad. Andrea Patenia, News 5.